Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayluay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi sa tanan. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Og dunay usa ka pamahayag sa kaalam, non potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. What is the truth? Jesus says, my words are truth. Akong mga pulong mao kamatuoran. Pabilin kamo sa akong mga pulong, may bawo mo sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran makaluwas kaninyo. Sa Juan 8, versikulo 31-32. Amahan ko, himaya og balaana ang akong mga tinunan, pinagis imong mga pulong, kay imong mga pulong mao ang kamatuoran. Sa Juan 17. May nigugma kumaigsoon ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko, unya ato ning sudlan sa atong pagampo. Sangan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagis nga ni Jesus kinsamingon, unsamang mga mayang butang inyong pangayuon sa kong amahan, gamitang akongan, o dili niya balibaran. San Juan 16, versikulo 23. Nangamuyo kami kanimo lang itong amahan, pinagis nga ni Jesus ng imong anak, ngay padanag nimo kanamo ang imong kahayag sa Espiritu Santo. Aron nga mga among mga hunahuna, mga puong, mga buhat, kiyahan nimo sa pagpaambit suban nga nakinahanglan, ilabi na sa kaluwasan. Mga mo sang gipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, ina ni Jesus, kay niya mga pangamuyo ug pagampo nga atong gipada nga ato kaniya, ihungong niya siyang anak. O daghan niini patalinghugan sa atong Ginoo. Kini atong gipangayo sa ngalan ni Jesus sa panabang ni Santa Maria, atong mahal nga inahan. Amen. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katinawan sa pagtuong Katoliko, uban nato karon niya si Brad Aling Bacalso. Usa ka nailas kaligdong ug kakugihan sa pagka-Catholic lay minister. Tunga sa bukid kada Domingo ug ubang mga adlaw aron pagbukas sa kasaulugan sa pulong nga dunay mga pagampo, mga pagbasa sa pulong sa Dios ug mga pagpalugdang sa mga mensahe para sa kaluwasan. Niya lagyo na kayong mga barangay sa bukid. Kanang kinatumyan sa barangay sa Talisay Dongling nga barangay. Mao na ang kuan kan manipis og tapul. Tapul, yes. So mo na yun ako. Manay kilayuan tapul nga magadto ko mga niya barangay. Unya masausab sa Catholic Faith Defenders. Kung paambit ka nato daghang mga pangutana ngaya sa gida og lagmit tipik ug bahin sa mga Catholic lay ministers desire. Mga pangutana sa nga gida niya. Ngaya sa Jimado Aquino. Unya usa ka pasiuna nato may tungod sa kinabuhi sa pagsubay sa daan sa kaluwasan. Dito ko ganina sa City Jail sa Talisay, ang baryo sa Bukid Ungling nga sa Maghaway ni siya. Maghaway, yes. Gidugay na sa nagmaong bilangguan dito, daghan kayong nabilanggo, mga kapina sa 1,000 ang lalaki. Nga mga babae, more or less, mga 300 or 400. Nga dito ko sa female dorm. Ug usa sa mga pangutana nga maikagon kayo, naingon ha, how do we know the way of God regarding salvation? If a man or woman so much having sins, mortal sins,
and plenty of mortal sins. Do they have the hope to be saved by that situation? Ngayon sa may paagi para maluwas ta. Ug kunang usa ka tawo, lalaki, babae ba og daghan, bugat na kay kasalanan og daghan pa. Aduna kay esperansa. Do na pay kalauman nga maluwas. Ug asa man nato na matagad sa balang kasulatan, Bradshaw, matud pa sa usa ka inmate babae. Nako, ang labing minungdanon mao ang puong sa Dios. Nga sa 1 Timoteo 2:4. Nga mingon si Jesus, wa kung magtinguha nga ang mga tao may impierno. Hinoon buot ako nga ang tanan nga makasasala mahibalik ka nako, makahimo sa dalan sa kaluwasan. Kaya bisan unsa nila kadaghan og sala og pagka makasasala, kung sila mo balik ka nako, maluwas. Kaya nagtinguha ako nga ang tanan maluwas. Muna yung mga puong sa itong Ginoo nga makahatag ka na itong kalauman. Dahil magsugod ta sa unang ang-ang. Mao ang atong tinuray nga paghinulsol. What is really repentance? What does the Bible say regarding repentance? Ngayon ni Ginoo sa Jeremias, ako wala malipay. Kaya mga paghinulsol, repentances, mga tao, dili tinuod. Gihimo nila lang hugasanan niya mo balik sa sala. Hinulsol balik na sa sala. Nag-atras sila, nagukod ko nga magpasana ko sila. Kay gusto ko nga makaila sila unsang tinuod nga paghinulsol. Nya sa Ezekiel 18 versikulo 27, mingon ang Ginoo. Siya gyud nagingon. Si Yahweh ang Diyos samahan mingon. Paghinulsol, usa katimaan sa tinuod nga paghinulsol kung muhunong ang tao pagpakasala ug makahimo siya tungod sa grasyang makasantos nga niabot ka nato man sa kamatayon ni Kristo, we can put into cessation of committing sins. Makahunong ta yung kung makahunong ka pagpakasala. Sunod, tumana mga sugo sa Dios kato pagbuhat og mayo. Kung imo naghimo sa tibuok nimong kasing-kasing ug kalag na nakasadalan sa kaluwasan, lipay sa tang mga inmates. So, ang mga gisgutan na mo, Bradshaw, nga dagkong makasasala o daghan pagsala, may kalauman pa dahil mapasaylo? Naku, yes, may kalauman. Kaya mo na gianhin ni Kristo. Sa 1 Timoteo 1:15, mao ni ang tuyo sa pag-anhin ni Kristo sa kalibutan, matud pa San Pablo. Aron pagluwas sa makasasala. Ug ako ang labing dakong makasasala. Matud pa San Pablo. Mao na nga gidapit sa Dios. Sa Kaalam kapitulo 15 bersikulo 8, ayaw paglangan pagbalik ka nako. Timan o kibawi ka ng kalag imong gihuptan, dili na imo ako na. Ug kalitraw niya ang ako ng langkaton, dili ka kaandam. O sa pangandam kanunay. Himua kanunay ang paghunahuna sa temporary and the permanent. Sa 2 Corinto 4:18, mingon si San Pablo, ang tanang mga butang nga makita ning kalibutan na mahanaw ra. Pero ang mabutang nga dili makita, way katapusan. Ug mo na wala to makita ang langit. Pero ang kalipay way katapusan. Ang kinabuhi sa way katapusan. Mao ni makaagda ka nato, makadasik ka nato. Nga maninguha ta. Ningon ra ng uban nga mga pundok sa pagtuo, with due respect to them, woy, dito kinahanglan maninguha. Hatag na sa Ginoong Dios, si Kristo. Mo'y naghago niya na dili kita. Dawat na lang ta. Pero sa Filipos 2:12, mingon San Pablo, matud pa niya, panlimbasugi gyud pagbuhat ang inyong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Uy, naman lagi. Di ba natin mingon kumpiyansa lang, dawat lang ta. Doon natin pakigbisog nga mao paninguha sa pagwakli sa sala
pagsukol sa temptations, niya pagbuhat og mayo, strong prayer connecting us to the Lord. And that is power. Yan niya si Brad Aling. May gabi, Brad Aling. May gabi, Brother Sok, ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa atong Sibya sa atong istasyon DYRF Lucy 15 sa dial sa atong mga radyo. Brother Sok, na may giingon nag-isgot man ta og kaluwasan og na man ko'y nabasahan diya sa Biblia sa Isaias Kapitulo 1 versikulo 18. Ningon siya pagsulti dito nga bisan pa ang inyong sala ingon kadag tumpula kini siya papution sama sa niebe. So sa to pa nagisgot og dagko kay masala, Brother Sok. Nya diha ug wa ko masayop sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 32. Ningon mga adunay sala nga dili mapasaylo. Unsa ning sala awa ba ni maka-contradict, Brother Sok, sa isgutan sa Biblia? Masa ka tudling nga gisulti ni Apostol Pedro, ningon siya nga malisod magani sa kabuutan sa kamatarong nga tao pagkaluwas. Unsa nakaha kadtong dili buutan. Bisan gani ang buutan, buot sabot nga may nampuhon, mabinantayon, nagatiman sa pagtuman sa sugo sa Dios, maligas mo, dalipsang pa magani, malisod magani ang matarong pagkaluwas. Unsa nakaha ang tao nga dili buutan. So, ang pangutanan ni mo dungaling, unsa man ning gisgutan ni San Mateo 12:32 nga ang kasaypanan nga itong mahimo nga ito ni Jesus o samahan mapasaylo pa. Pero ang sala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo niining kinabuhi o bisan sumabot nga kinabuhi. Muna nga interesado ta mahibaw kung sa may gisuat sa Biblia nga kanang sala nga dili na gyud mapasaylo. Kung nato masahon ang libro suwat San Pablo ngadto sa taga Hebrehanon, mga Hebrehanon, Kapitulo 6, 4 ngadto sa 6. Ningon San Pablo, doon ay mga tao nga nakadungog na sa pulong sa Dios, nabuhong na sa pulong sa Dios, ug nakadawat na grasya, nakadawat na gasa sa Espiritu Santo, nakaambit na gani sa mga milagro sa panghitabo sa katuigan nga umabot. Apan mituyo siya pagpakasa, dili na siya makahinulsol. O tungod niya na, kay wa may sa nga di mapasaylo. Kung maghinulsol, pero kanang tawhana nga niskutan na to, nga doon na mga hiyas nga gikan sa Diyos, dili na makahinulsol. Pusa di mapasaylo, kaya di naman makahinulsol. Mo lagi naabdan sa pulong sa Dios, nabuhong na sa kamatuuran og pulong sa Dios. Nya nakadawat na sa grasyang makasantos. Nakadawat na sa gahom sa katuigang umabot, meaning he could perform somewhat miraculous act nga nahimo niya pyo unsa nitabo nga mituyo man pagpakasa, gilansang niya pag-usab si Kristo. Tungod niya na, dili na siya makahinultol sa paghinulsol. Ginganlan din na duling og final impenitence. Final kay hangtod sa katapusan. Impenitence kanang pagkadili na gyud mo ila og Ginoo ug kadili na mangayo pasaylo. Mo nga lag final kay hangtod sa kamatayon. Impenitence di gyud makinulsol. Mao nang sala batok Espiritu Santo dili na mapasaylo kay di naman maginulsol. Kay bisag unsa kadako kadaghan sa sala, makaamgo ang tao sa kasing-kasing sa Dios nga maluoy kanatong makasasala. Andam og gibukhan niya ang duha ka bukton pag dawat kanato nga mga anak ka mao sikon mapasaylo ta. So mo nang pangutanan nimo dungaling kon unsa man ang sala nga dili na mapasaylo. Mao ni ningon San Agustin, mao ning sala final impenitence. Unsa nang final? Hangtod sa pagtinga
Mumalibad gyud sa dili pagdawat ni Kristo nga iyang mangluluwas sa atong mangluluwas. Dili na gyud makahinulsol. Muna nga nasuwat na Hebrew 6 versikulo 4:6. Humani adtong iyang mga pag-usab, pagbalik sa pagpakasa, gilansang niya pag-usab si Kristo. O dili na siya kahinulsol. Dili na siya katultulon saon paghinulsol. Nga unta, mapasaylo pa man siya. Pero dili na mapasaylo kay hangtod naman sa kamatayon. Nga mo dumili sa pagdawat siya magluluwas. Balik tanin mo dungaling. Brother Sok, na may natagbuan na to nga mga dili Katoliko, nya naghisgot sila may tungod sa kaluwasan. Ni ilang hisgutan nga, way relihiyon nga makaluwas. Sa to pa, ilang gi sangyaw, nga way relihiyon makaluwas. Tinuod ba ka ni nga, way relihiyon makaluwas? Brother Sok. Usa ka butang nga atong maaninaw ang pangutana mao nga unsa may relihiyon? What is religion? Ang relihiyon gikan na sa duha ka pulong nga Latin re again. Liegere pagpili pag-usab. Gisalikwen nato ang Ginoo pero sa makausa gipili nato siya pag-usab. Unsa nang pagkapilia ato na siyang gidawat. Nga siya ang atong magbubuhat, siya ang atong manunubos, siya nahigugma kanato, siya nagtinguhang maluwas ta. Busa musugod ta sa pag-ila, we have God the Father. We have God the Son, the Redeemer, and our Savior, si Kristo. So, muna nga, nilata niya na. Ya sa San Juan 14:12 mingon mas Kristo, ingon nga ako nagatuog, nagabuhat sa sugo samahan. Ug kadto sang nagatuo kanako matud pa ni Kristo, magabuhat sa akong gisugo. Obedience. Pagtuman sa sugo sa Dios matud pa niya. Mo nang human nga aduna tay pagtuo sa Dios, sundan nato sa pagbuhat, pagtuman sa sugo. Magkumbayan ganing duha. These are the essences of religion. What is religion? Is our recognition that there's God and the act of obedience to His will or commandments. That is the definition of religion. Monang sa Sira 41:8, dugmukon sa Diyos ang walay relihiyon. I will destroy those who are irreligious. They do not practice communion or communication with me. Dugmukon ako sila. Kana na yung way relihiyon, dugmukunon as Ginoo. Muna, busa, makaluwas ang relihiyon, kaya katong way relihiyon, dugmukon man. So muna, magsugod na kayo tagtuong doon ay Diyos, sugod na tag-alagad sa Diyos. That is religion. Muna sa Sirach 1:28, make it your commitment to practice religion in your life. Yan sa Santiago 1:26, naay relihiyon nga makaluwas. Kay matod pa ni Santiago, ang relihiyon makapahimuot sa Dios. Kung ang tao magpuyo sa buutan nga kinabuhi ug matinumanon pagtabang sa mga alaot, limos makabos sa mga biyuda nga way trabaho, makaluwas ni niya. Santiago Kapitulo 1, versikulo 26-27, na relihiyong makaluwas. Sa to pa, ang relihiyon giday brother, so kung simple nga panabot, manay atong relasyon nga to sa atong gituang Dios. Mao gyud. Relasyon nga giubanan gyud nato pagbuhat. Kay og mituo lang ta niya, pero ta magbuhat, ningon si Satanas, Santiago 2:19, ako nagatuog Diyos, nagkurug pagani ako sa akong pagtuo. Pero mingon siyang yawa, non serviam Domine. I will not serve you, God. I will raise my throne in level with your throne. Akong ituboy ang akong trono, tupong sa imong trono din sa langit.
Muna nahagbong Hinoon sa tanas kay usa man na ka garbo, usa man na pagkamapaytason nga gituboy niya ang iyang gugalingon nga siya labaw na suban, magkatupong na siya sa Dios, isang dili na tinuod, muna nahagbong Hinoon ngadtos kailanman. Isaias 14:12, ug ang Yawa si Lucifer na hagbong sa kailanman. Siya manunta ang magbubungkag sa mga nason, ug karon na siya sa kahilanman sa impierno tungod sa iyang garbo. Muna ka ng garbo mo ginanay makapukan nato. Apan nangutan nata, usa ba kapag kamapahita sa unong garbo ang pagbasa sa pulong sa Dios ug pagpaambit nini? Dili. So kung ubasa tang ang Dios dili mamatay. Naman sa Biblia, God is spirit, Juan 4:24. And the spirit of God will not die. Kaalam 12:1. So is it pride nga magbasa tani pagpahibaw? Dili oy. Kay mao na ang natura day. Mao na ang nature of God. Nga siya kay Dios. Dili na siya mamatay kay na Dios mamatay, dili na Dios. Kay what is God is pure spirit which is eternal, eternal meaning no beginning and no end. That is what God known by us in the Bible. Siya mong espiritu nga way sinugdanan ug way katapusan. Atong langit tong amahan, nahigugma ka nato, magapasaylos ng mga sa, mo na atong ilang nga Diyos. Mo na nga, dili na pagpagarbo, dili na ingon nga, nagpractice na garbo, kay diya mo sa ka, kining, ni comment nga, kada sisok, taas kada garbo, mo nang di mo dawat anang God died literal. Nako, di mo na mabasa sa Biblia, inday. Kaya mabasa na, we are obliged to accept that God died literal. O ila sa nag-angkon sa mga nagbuhat, nag-andam niya ng God died literal catechism. Sa question number 4, answer number 6, the words God died literal cannot be found in the Bible. They are not written in the Bible. So kana na po nga God died literal, namatay gyud ang Diyos literal nga namatay, dili kay patay-patay lang, matud pa, dili na mabasa sa Biblia. O primarily, dili na, it cannot be ripened into dogma because there is no such a dogma without the foundation. And what is that foundation? The Word of God. Yawa man, mingon mo sila nga, di man unay mabasa sa Biblia ang God died literal. Saan man paghimong dogma na? Dogma gani, impossible na na. Obligasyon na nato pagdawat niya na. Pero dili na dogma, dili mahimog di ta madawat, di ta matawgog irihi. Kay di man dogma, na common doctrine nga wa maginalag dogma, and that is understood, accepted by Christians. Kanang giingon nila, Brother Sok, kay ila man sa nang gitubag, giingon man nila pagsulti, kung dili ka mo tuo nga si Kristo Dios nga namatay, so inyong pagtuo day nga si Kristo tao ra, kay nga naman wa mamumtuo nga si Kristo namatay niya, si Kristo nagtuo di wa mo magtuo nga si Kristo Dios kun pananglit wa mamatay si Kristo. Mao na ipagsabot, Brother Sok, nga ug di kuno ta mo tuo nga si Kristo Dios niya namatay, sayang lang kuno na, kay ang Dios nga namatay man gyud nga si Kristo Dios man gyud nga katao diri sa kalibutan. Unsa may una-una ni mga Brother Sok nga si Kristo ug di ta mo tuo si Kristo nga Dios nga namatay, sayang lang kuno nga wa ta magtuo nga si Kristo Dios. Mao na usahay nilang argumento, Brother Sok. Paminaw nimo sa ang sound argument, the correct argument, will not contradict to the Bible. It will not contradict the Word of God. Puhong mo na sa Ginoo nga ang Diyos Espiritu, Juan 4:24. O ang Espiritu dili mamatay.
Kaalam 12 versikulo 1. Ang pagsupak no nato niya na mo ni unfaithful to the Lord. Nahimutang dili matinuoron, dili ta wa ta mo hangup ug magpasakop sa Dios. Kaimpong sa Dios ato na magisupak nga God died literal. What is the meaning or definition of death according to dictionary? Ang dictionary na ito nagingon nga ang kamatayon mao paghunong pagpitik sa kinabuhi. Gikan sa pagkabuhi patay na. O kanang patay na nawad-a na sa galamhan sa pagpakabuhi, timaan sa pagginhawa o pagpitik siyang pulso, wala na. O tungod niya na ang doktor mingon, this man is already dead. Patay na yun eh. O nga naman, may record ini unsay timailan. Wala mo pitik ang dughan, wala pulsos liog sa bukton, wala na. Wala na yung ginawa. And we give him chance to revive by means of our ways. Mahimo nang among pakigbisugan mo balik ginawa. Pero wala naman, pila na ka oras. So we declare that this man is already dead. He died already. Mao na nga. Dili ta moingon nga i-appeal na to ang Diyos pagkamatay kay ningon man ang Diyos nga sa Jeremias 10 versikulo 10. Ako Diyos nga nagmando sa kanasuran. Ako Diyos buhi sa kanunay. O basahan na. Hebrewanon, Jeremias kapitulo 10 versikulo 10. Ya sa 1 Timoteo 6:18 nagingon sad nga ikaw o Diyos Espiritu, bugtong nga dili mamatay. Nabagoy bugtong nga dili mamatay nga mamatay di ay. Muna nga, dati, munang sa pinulungan pa sa karaan, propositio contra veritatem, known as acceptables. Nga doon na gani mga pong sulti nga supak sa kamatuuran, dili na ngay dawaton. Kamatuuran man ang Diyos eternal. Dako mo ganang marka sa Fundamentals Catholic Dogma, page 36. Masipong, the Father, Yahweh is eternal. The Son, Jesus is eternal. The Holy Spirit is eternal. But they are not three eternals. Only one eternal. What is the meaning of eternal? Eternal means a being has no beginning and no end. Ang usa ka pagkamao way sinugdan ug way katapusan. Giangkon lami sa angkon lang ni sa Dios nga iya gyud ang pagka eternal way sinugdanan ug way katapusan. Busa way kamatayon. Nya ato nang patyon nga God literal gyud. Di man na mabasa sa Biblia. Ilan man nagiangkon nga ang God died literal di mamatay. Nya dito ra ba sa kanang kinatumyan sa Ormoc dong sana siyudad Tacloban. Dito yung Catholic Faith Defender ngayon gisultihan ng padre ni ako. I will tell you why. Kasi ako ikalagan ni mo dong. Ako Catholic Faith Defender ko sa Ormoc. Wala ko ka ibaw sa ngan pero noy ngan. Siya nga naman sa may kalagad ko nimo. Natingali din ni Catholic Faith Defender nga tinuon ani Sok ayaw mong dawat anak. Kaya kana si Sok Fernandez nakatudlo nag-irihiya. Ang gitudlo nga ang Diyos namatay. Yun ang pari. Di mo na matay ang Diyos dong. Ya, muna. Ang Diyos namatay. Ya, ang actually and truthfully, wa mo ko magtudlo niya na nga ang Diyos namatay. I disagree because of the fact of the Bible. Nga ang Diyos dili mamatay. Ang Espiritu buhi. Ang Diyos Espiritu, ang Diyos dili mamatay. Dako man kay nang litra. Nya sa San Juan 12:34. Ug ang katawhan misinggit kami nahibalo. Sumala sa balaod nga ang Kristo dili mamatay. Ang Kristo mulungtad sa walay katapusan. Nana, ebanghelyo gyud ni San Juan 12:34. Ang Kristo dili mamatay. Ang Kristo mulungtad sa walay katapusan. Ngisao dahil San Pedro. 1 Pedro 3:18, si Kristo namatay. Siyang tawhanon ug lawas nung kinaiya, siyang tawhanon ug lawas nung kinaiya mo'y namatay. Buot sabot nga ang iyang pagka-Diyos ni Kristo dili mamatay.
Ya, namakak ito kay ang akong gipambit o gituan, kanaman nga ang Diyos kanunay buhi di mamatay. Ang iyang pagkatao ni Kristo mo'y namatay. Yes, muna pong ni Santo Tomas de Aquino. We believe that Christ died on the cross, yet His Godhead did not die. He died in His human nature. Santo Tomas de Aquino na, bantugang teologos tibok kalibutan. Duha ka gigikanan sources book parehang pagkasulti niya. Nga Kristo namatay. Pero nagpabiling buhi nga wa mamatay ang pagka-Diyos. Ang namatay ang tawhanon kiniya. Ya, kinsa magka natong utukang nga makalabaw ng Sintama sa Aquinas. Sa to pa, brother, so katong imong gisigutan dito sa Tacloban nga dunay Catholic Faith Defender ngadto miadto aron pag kuan sa pare nga mo kuan siya mo sana mo pambit siya dito or magtukod og chapter gibali day, brother Sok, gibali day pagsulti nila nga imong gisangyaw ang Dios mamatay. Pero ang ato bang sabot gid ani, brother Sok, nga simple lang yung kanang yano lang pangunahuna ba niya kwentahon na to, i-define na to what is death niya, unsa ang kamatayon ng God mo pag panagbuwag sa lawas o kalag. Then kung panagbuwag man sa lawas o kalag ang kamatayon ug ang Dios mamatay na baday lawas. So simple na yan ang tubag din, brother. So sa to pa og ang Dios mamatay, aw di na siya magpakatao kay pwede ra patyo ng Dios. Pwede ra man ka ilansang sa krus ang Dios. Manay akong sang sabot, brother Sok, amot ka sa imo ini, brother Sok, sakto ba ka na? Ang ilang buyon pangaturungan niya na kinsa man ang namatay sa cross? Si Kristo. Unsa man si Kristo? Diyos. O, di namatay ang Diyos. Pero din lang tiwason. Ang pong ni Sintama sa Aquinas, mutuo kita, we believe nga si Kristo namatay. Pero ang iyang pagka-Diyos, wa mamatay. Ang iyang pagkatao mo'y namatay. Kay Diyos ug tao man siya. Wala, simple kay gisulti ni Sintama sa Aquinas. Muna nga, gibaliman. Nga ako naman kuno'y nanudlo. Ayaw dawata padre. Si Sok Fernandez ni sa Tacloban kay nanudlo nag-irhiya. Unsa may irhiya, gitudlo niya dong. Ang Diyos namatay. Uy, namatay bitaw si Kristo. Nga Diyos. Ang iyang pagkatao mo'y namatay, iyang pagkasiya, isip God. He cannot die as God. Muna nga, garbo ba rin na? Panghambog ba rin na? Kung we abide by the word of God, na dogma. Naga sa page 161 sa Fundamentals Catholic Dogma. It is fallacy to say that God suffered. Usa ka sayop nga panudlo kung moingon ka nga ang Diyos nagantos. Laban nagmingon ka nga ang Diyos namatay. Mana nga kining ang ato lang nga Juan 8:44 nga ang yawa mo'y amahan sa tanang kabakakan. Kanong mamakak mo yun? Sultihan lang tinod nga si Sok wa mutudlo nga ang Diyos namatay. Ngayang pagkatao mo'y namatay diyan ni Kristo. Muna isakto. Pero gingom rito nga kana si Sok nagtudlo nag-irihiya padre. Unsa man ang irihang iyang tudlo, ang Diyos kuno namatay. Ya, wa magtudlo niya na. Muna kanang by the way, doon na mabasa na to sa Catechism of Trent, page 56. Tanawa niya, we can say in the strict sense of the word that God died, though His suffering and death are incidental to His human nature only. Sa may binisiya na, makaingon ta nga ang Diyos namatay. Pero sa pagkatinuod, ang iyang kasakit o kamatayon, diha lamang siyang tawhanon nga kinaiya. So the first phrase, ang unang pasiuna nga mamahayag, sa tiwason, we can say in the strict sense of the word that God died. Though, nanay, ginganlan na sa grammar of the clarification of the precedent
phrase. Though his suffering and death are incidental to his nature, human nature, only. Kaya kasakit o kamatayon, sa iya ng tawhanon nga kinaiya. Lamang, kanang lamang that really qualifies. Nga, kanang God died literal, di madawat. Kanang yung we can see in the sense of the word that God died is qualified with the second phrase. Nga, suffering and death are incidental to his human nature only. Kanang only gamay kayong word, pero naghakop na siya so sa katinuod. Asa man mabasa ang laing tinuod nga gipahibaw? Page 56 sa Council of Trent Catechism, pahina 56. Masay pong dito, timan-an nga dunay duha ka kahimtang si Kristo. Timan-an gyud. Nga naay kahimtang niyang mamatay, naay kahimtang niyang dili mamatay. We must know this. That in Him, in Christ, there is such in Him which is impossible, immortal. And there is also in Him that is possible and mortal. Nga diha ni Kristo na ang duha ka kahimtang, na kahimtang niya nga impossible, but sabot dili mamatay. Tanawas diksyonaryo sa na dili ka na impossible nga kanabang imposible pa. Impossible ang pronunciation ana. Dili mamatay. Immortal. Kung naa sa iyang kahimtang nga mamatay. O, mo nang iyang pagkatao, iyang pagka-Diyos. Klaro na. Sa ingan lang na to Catechism of the Council of Trent. So, mo na nga, one of the guidances, basa ka, in context, dili lang usala ka linya imong basahon, kung mahimong tibuok, ano maklaro yun, ang kinadibuk ang kahulugan sa unsay pasabot. Mga bitaw, brother, so, nag-research ako sa una, nasa YouTube, brother, so, kanang mga karaan, mga Catholic faith defender, kung unsay ilang stand, ilang baruganan. So, kato si Attorney Bacalso, usaman to siya ka kuan kanang Catholic faith defender niya, usab sa siya ka bugado. Akong kita na sa YouTube, nag-advocate yun siya nga ang Diyos di gyud mamatay. Mo nang mga karaan nga mga Catholic faith defender, wa man linha naman ko nakadungog sa mga bag-o karon brother sok nga mga Catholic faith defenders. Murag nalahi ang pagtulunan kay ang mga karaan nga mga Catholic faith defenders kahibaw mo ko nakaila man ko ato nila. Mo na akong gisunod pinagi sa YouTube ilang panudlo, wa man gid magtudlo og kining ang Diyos na matay. So mas maayon ta manawagan ta sa atong mga kaigsuonan nga ato yung estudyohan maayo niya dili lang sa atong kaugaling pangunahon na mamay atong kuanon atong tumanon niya kuan sad kanang dili sa tamo ingon nga abi dugay naman legend unya itubag dayon nga naarabas Biblia ang nag-una may mawahi. That is ko na doon na ba ingon nga paghukom na brother Sok nga patakay ba sa lintungan na gyud kung kinsay sayop mo na nga di lang ta ana ba pero nawagan ta nga unity gyud ta gyud tanan kay atong gidipinsahan ato mang simbahan nya aritas kaluwasan brother Sok kay nagisgot man ta importante ang kaluwasan man gyud nya naibaw man ta nga ang atong gi hisgutan sa una dunay tulukahan ay sa iglesia o kan katawhan sa Dios tong Mosaic religion katong patriarchal religion o Christian nya na may dili Christian brothers so pananglit kana mga dili Kristiyanos kanang Tuism, Buddhism, Islam, Tauhism, Islamism. Makaingon ta ba nga di man na sila Kristiyanos unsa man ka ang pananaw sa iglesia na nga doon na ba'y kaluwasan kanang outside the Catholics kanang puwa dili mga Kristohanon brothers na Islam palihog ko nun isgutan ta na ang
tulo sa Buddhism, Taoism, Islam o kana lang sang tulo brothers ug na pa may daghan dili Kristohanon. Pero di pa mo padayon doon nga pagtubag na mga tanan doon na may ni screen nga ni gawas diri ato na tagdon kay mga manluod niya ni nga mo si Rinaldo Saronio Ramos Jr. May gabi Brad Sok Bradaling ang akong pangutana nganong aduna may mga arsobispo nga nahimong kardinal sama ni His Eminence Ricardo Cardinal Vidal. Pero naa say nga mahimong kardinal sama ni Arsobispo Jose Palma. Oh, salamat. Dong hibaw ta ka. Tepa na ikaduhang pangutana niya. Ato itong tubagon ang criteria or qualifications of that is in the hand of the Pope and the somewhat coordinating knowledge of selected cardinals around the Pope. Sila rin magbubuo taradong. Manang di kita kay bawang unsa gyud klaro nga qualifications nga ang usa ka arsobispo mahimo sad nga kardinal sama sa imong gisgutan nya naiusapon nga kauban nato nga atong gitamod si Arsobispo Jose Serapia Palma o aman magkardinal. So paabot lang ta sa hukom sa circle of the Pope nga mo desidera na. Ikaduhang pangutana ko Bradsok, unsa may hinungdan nga na-excommunicated man to si Martin Luther. Nangutana Giorgio Abria. So nga tong tubag na dong dako-dako gitong tulubagon si Martin Luther. Nga naman, kaya nga siya sola fides, sola scriptura, ang kalawasan pagtuo lang o ang atong basihanan sa atong pagpanudlo, Biblia lang. Ya, ang tubag anak nga dako ng kalapasan kay doon na may mga 300 katuig nga nagwali, nagtudlo ang simbahan sa kamatuuran nga na tigom in the oral way or traditional way nga giwalis mga apostoles gikan gyapon pero wa pa masuhat sa Biblia nya kanang pagtuo lang na say mabasa gud na sa Galacia 3:27 nga daw wala pagkamatarunga sa kasuguan kundi sa pagtuo ni Kristo. Busa way kinahanglan nga mutuman patag sugo pagtuo lang. Di masana mao kay na may klaro kay gisulti ni Santiago kapitulo 2 13-14. Maluwas ba ang tao sa pagtuo lamang? Dili. Apan ang tao maluwas sa pagtuong inubanan sa pagbuhat. Inubanan sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Doon ay duha ka klase sa pagtuo. Ingon dayon ng kang Santiago nga libro. Na pagtuong buhi, inubanan sa buhat, makaluwas. Na pagtuong way buhat, di makaluwas, kay way buhat. So mo na nga, nasuwat gina nga, kanang pagtuo, kinahanglan jud kuyugan nato sa itong mga buhat. Ngayon si Kristo, kung higugma mo nako, tumana ako mga sugo. Waman mong Ginoo, kung nituo mo nako, kana na lang. Waman, naman. Kung higugma mo nako, tumana ako mga sugo. San Juan 15, versikulo 14, nasa San Mateo 19:27. So mo na itong tubag sa mayong mga pangutana. Yeah, Brad Sok, may gabi eh. Diyan ninyong Brad Sok, Brad Aling. Sunod ko sa programa. Ug sa Plaza Independencia, sa stage. Brad, pangutana ko. Kuwang ni mo akong pangutana, Brad, na may mabasa sa Juanes Sumpay. Ang iyang pagkutana nga kuwang tubag nako unsa may mabasa wa may sumpay unsay pagkutana nga atong we substantiate with the word of God. Biblia nga divorce o naa di ay namalas Biblia nga divorce naa sa 2:16 Malakias yung Ginoo I hate divorce
kasilagan ako ng diborsyo. Kay daghan ang mga resultang samputanan sa kadautan sa efekto niya ng panagbulag sa asawag bana, mga bata. Muad ag pagpangga sinahan. Muad ag disiplina samahan. Mga batang magtubo butanon pa, mga salaag nganto sa daghang kasalaanan o mga criminals. Kasi pagkasadon niya na kanang magtiayon. Nga wag yun mag-uli, wag yun magpinasayluay, wag yun muhatag og space kanang panahon. Aron nga dili mabugto dayon ang ilang sacrament o marriage. Kinasal guys pare, sagrado na, di na mabuwagon. Kamatayon rin makabuwag matod pa ni Kristo. San Mateo 19:10. Moto ang atong gitubag dongling niya sa atong text message. Mo na brother, so nga ang gisgutan nato nga balik ta sa gisgutan to, ang importante ang kaluwasan man gyud. Mao man gyud ay konklusyon nato sa atong panag inambitay o panag hatag og mensahe sa atong igsoong mga katawhan nga naminaw. Kani ang kaluwasan importante kayo nga naghiskot ko nga naamay mga kaigsoon nato nga dili Kristiyanos sama pananglit sa Taoism, Buddhism, Islam ug uban pa na brother sok nga mga dili Kristohanon. Unsa man sila may puruhan ba ni nga dunay kaluwasan kay wa man masakop sa katawhan sa Dios nga ang Christian kun atong ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Palayo kuno brother sok. San Juan 10:16 mingo si Kristo, doon na po ko'y daghang mga karnero, nga wa pa masakop sa akong turil. Unya ako ni ngadtuon, ug kun sila modawat kanako, aron sila mahimo ng usa ka panon sa usa ka magbalantay. Doon na po ko'y daghang mga karnero. Giyan ko na sa Ginoong, kanang wa pa masud sa Iglesia Katolika. Karnero kaya po na sa Dios, pero wa pa masud sa turil. Unya, ningon mo si San Pablo, ang iglesia mong lawas ni Kristo. Si Kristo mong ulo sa iglesia. O siya'y magaluwasi ang lawas ng mong iglesia. Ki saaran magyud gitimbrihan magyud sa balang pulong sa Dios. Nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Kung ang mga sakop nini nagbinutan o nagtinarong, doon na sila'y sigurong kahimuan para sa kaluwasan. Muna nga, na yun nga itong Ginoo nga, iyang danihon o pinagi sa mga magsasangyaw sa Iglesia Katolika nga nagpuyo sa buutan ng matarong nga kinabuhi, sangkap pagtubag kanila. Muna nga, ang pangutana, anak dongling, nga gusto ni mong matubag, may kaluwasan ba ng mga tuwana? Nga doon naman sila mga prinsipyo, tuo sa sila napalitan ka ng Buddhism, Siddhartha Gautama, 1863. Nga, nibiya siya siyang pamilya, kay gusto siyang mangitaw, lamdag o kahayag, nga magkamit para sa kayusahan o pagkamatarong sa tao. Manariko kayong kahoy nga, kup-kup kay mga dahon dito sa laom, kay mag-uwan di man siya mabasa. O iyang gipamalandong kanunay. Nasa gandan og 8 kadalan sa kahimayaan. 8 ways of glory. Ya ang Islam, mo na ganlan itong mga Muslims, tinuko ni Muhammad, 662. Dugay nang natukod ang iyas Ginoo. Kanang Taoism, relihiyon sa Chinese, Lao Tzu ang nagtukod. Nga wa man sila mo ila og personal God, ay lang gila nga physical denial, kanang disiplinas lawas, disiplinas pagkaon, disiplinas pagunahuna, disiplinas pagsulti, disiplinas sa mapamatasan, pupareho gyapon sa kining Buddhism. Muna nga, in the strict sense of the word, nga within them there are some pieces of truth nga suod nila na sa mga gabahin sa kamatuuran.
nga susama sa atong kamatuoran. Pero dili tibuok. Umaw na nga unsaon na pagkaluwas nila kanang ingos Ginoo nga doon na po ko'y dagang karniro nga wa pa masakop. Nga dayo sa katinunan niabot, Maestro, unsa man, doon na ko'y gibadlong, sa may mong gibadlong. Na mong tao nga nagwali. Gamit ra pa si mong mga pung. Yan na nambalsan, gamit yapon si mongan. Ako hunahuna magtutudlo, ako ning pahunungon, kaya wa man mo kuyog na to. Niyo na ginupasag din na siya. Kay ang dili batok nato kauban nato. Ang dili batok nato kauban nato. Wa may mudali-dali pagsalikway kanako. Kung siya nagwali, sumala sa mga pulong nga maayo. Kung siya naghimo pagtambal, pag-ayo, gumikan sa gahom sa kungalan. Wa may magdadali sa pagsalikway o pagpasipala kanako. Pasag nila siya. Ikaduha, ang Lucas 23:24, katong ningon ng Ginoo, Amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod silang gibuhat. Una nga Ginoo, mutanaw ining Buddhism, kuha ko na, 563 BC. 563. Before Christ, dihan na siya. Sa ito pa, nalahi ang gitukod sa atong Ginoong ang Christian Church. Pero sila, naana sila'y danan ug lamdag nga giiwag sa the universal God. Who is that universal God? The true God. Who is the true God? Yahweh. Diyos Amahan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Naigugma ka nato. Og mipada siya ang bugtong anak. Nga dungan kaniya sukad sa walay sinugdan na himugso gikan kaniya. Nga wa magunang amahan, wa mawahing anak. Wa sad maunang anak na wahing amahan. Dungan sa way sinugdan katapusan. His only Son, Jesus, Redeemer, and His God. The Holy Spirit is God. They are not three gods. Only one God. Muna nga, mabalik ta, nga the universal God, that is Yahweh, mupamasibas na, musabulak na siya sa kaalam, nga ang katarong kabuutan og pagbansay og pagpanton sa lawas nato, makatunan nila, ikatudlo nila. Kanya, wa masad sila mo, may bawa silang gibuhat kay sa kung sundon ini o pamasan matawas Kristo na Diyos Amahan nga nana siya ingan lang di nana sa 9:17 sa Salmos, the perfect commandment of God, this law is perfect, and that is already somewhat scattered all kinds of people bisan naa sa kalasangan. Nana na ang gingon ni San Pablo sa Roma 2:14. Bisan ang tao sa kalasangan na ibalaod nga gisulat sa Ginoo sa ilang kalag, ilang kasing-kasing, hukman sila ni ana. Muna nga ang atong katubag sa mga tanah dong aling, that depends upon Him, upon God. Kay universal God man siya. Diyos man siya sa tanan. Unya siya may nagpabuhagay o naghatag og mga lamdag sa mga gingisigutan nato, Siddhartha Gautama. Dako kayong sakripisyo, iyang ibiyahan niyang pamilya. Yan si Lao Tzu. Dako sa sakripisyo pagtuon, how to discipline man. Sa iyang unang-huna, siyang pulong, siyang buhat, nga dili siya makalapas, dili siya makayatak, suban ng mga tao. Disiplina. Yan ka na nung Islam kay lain man nag-Diyos. Wa may anak. But the father said, kini si Jesus akong anak. Paminaw ka mo kaniya. Kaya siya nagatudlo sa kahimayaan. Ikalipay ko siya ang akong anak, si Kristo. Tuang kon maging Diyos Amahan nga doon na siya anak. Nga gihimugso, sukat sa walay sinugdan ug way katapusan. Si Kristo. Muna nga, kinaglan nga atog yung bantayan ng mga pulungan dungling mo sa ang akong tubaga na maluwas ba na sila upon the mission of being God, by the mission of His being universal God. How does He care
so that these people who are not Christians will be saved. Siya lagi mo makatubag na uling. Basta nga, wala sila may bawa silang pagka nagawas kay anya itong panahon na, diyan naman ang tinuhuan sa Ginoo, sa Diyos Amahan, ang Abrahamism. Abrahamism, clinging to the Word of God. Clinging to the light of the Holy Spirit. Diyan naman Holy Spirit. So, mao sa ng Buddhism, Lao Tzu, uban pa. Ang Islam lang kay dili na parehag Diyos na to kay ang ilang Diyos o may anak. Ang naanat nasa Christian, anak nga mawahi samahan, gihimugso sa way sinugdan ug way katapusan. Wa magunang amahan, wa san mawahing anak, wa san magunang anak, wa san mawahing amahan. Dungan sa way sinugdan ug way katapusan. Imagine na kahimtangan ni Kristo, way sinugdan ug way katapusan. Muna nga ang labing importante sa dungling, hapit na itong oras. Gamay lang. Kaya bilin nga 2 minutos lang, Brother Sok. Naigo ng Diyos nga kaantagda niya. Nula na tayo Diyos nga pasalamat. Ang Talisay City, Cebu, Philippines, nga giduma sa atong Otar Batanon nga mayon, Mayor Samsam Gulyas, yang kapika si Ria Gulyas, 1st District Congresswoman, nga gihimog yun ni Mayor Samsam, kutos mahimong pag-abot ngadto sa mga 22 ka barangay nga naginanglan og mga panginabuhi, kinanglan og edukasyon, gitagbo na niya tanan. Kinaduyugan sa siyang kapikas, Ria Gulyas, 1st District Congresswoman, nga mikatag sad ang iyang mga abuno gikan sa nasyonal aron makatagamtam ang 1st District LGUs, Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Sibunga. Niya ang Vice Mayor ni Mayor Samsam, ligdong sa buutan mainobsanon. Iyangan mo si Honorable Richard Chuy Fernandez Asnar. Niya mga councilor, sila si Digol Golias, Maning Cabriana, Rodi Cabegas, Danny Caballero, Gil Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, si Licto Macaltos, Attorney Arthur Bas, Fi Ilanan, o John Restauro. Ang iski, duyog o giniusa, daghan ang mugna nga kayuhan alang sa katawhan na binas mga kabus. Kutob ta nini, salamat kayo. O greeting din ako sa kong amigo, si Julius Lawas, Presidente sa Catholic Faith Defender, Cebu Chapter, San Fernando. O niya ni Brad Sulping Algeri, yang kapikas nga kuyugyod sila sa mga pagtabang sa mga nagkinangla labi na sa kabus. O niya, ato sa amigo si Cesar Yindo, si Dong Jantan, si Emily Albano, o si Emily Cabrera, tabang sa rugampo para kanato, ang Diyos magapanalangin sa nila. Si Brother Sok, si Crucial Rudy, sige sa siya paminaw na to. Crucial Rudy, kabigas. Atong City Councilor sa Talisay. Ato sa great idea. Mag-atang niya sa opisina. So, ang Diyos magapanalangin nato. Salamat dungaling magkalso. O ni Julius Kaputulan, natong engineer nga may kayong mukatag sa voices and messages nato. Ang Diyos magapanalangin nato. Tagbuta po ning atong tulamanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Diyos magapanalangin ato siyang simpahon o galagaran sa dalan sa Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana